tustuhanon magtinabangay. Kaanin biti ay dili ka magmahay, adunay dakong kalipay, tustuhanon maghigugmaay. Pahiyom ipakita imong katahom, kay si Jesus ang atong paglaom, kay si Jesus ang atong paglaom. Mayong gabi, mayong pagig-uban. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong pagig-uban sa tanan ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa, o sa tanan nga nag-tune in sa ilahang mga radio, FM radio, Shine FM 101.3 o Shine FM 95.3. Dalay ko ng Diyos nga padayon magpanalangin ka natong tanan. Sa ato ang programa mga kaigsuonan, atong hisgutan ang Roma Kapitulo 15. Naghisgot ni sa pagpahimuot sa uban unsa mangyoy mensahe sa Dios niining sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma Kapitulo 15. Naong nga walay dako, pahiyom ipakita imong katahom, kay si Jesus ang atong paglaom, kay si Jesus ang atong paglaom, kay si Jesus ang atong paglaom. Si Jesus ra gyud mao'y ato ang paglaom. Pahiyom naong nga walay dagom, walay landong sa pagkamagul-anon. Kay si Jesus ang atong paglaom. Ato ning sugdan mga kaigsuonan sa abli sa itong programa uban sa atong team song Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kay si Jesus ang atong paglaom. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Ako gihangyo matag-usa sa pagduol nga to sa tumboy nga Dios, o muhatag kitag mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo di naghatag kanato og kadaugan nga kalampusan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahong, Dios nga mao'y nag-uban kanamo, Dios nga mao'y nagpanalangin, nagproteksyon ug nanalipod, Dios nga mao'y nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa matag usa. Amahan Dios nga makagagahong, niya nausab kami aron sa pagdaol, pagdangop kanimo, aron sa pagpaminaw sa imong mga mensahe. I-bless Ginoo matag usa ug proteksyon ni kami samtang kami magkuyog, mag-uban ni imong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Panalangini na usab kami sa mga pulong nga maoy among gikinahanglan nga gikan gayud kanimo. I-bless Ginoo matag usa nga madinawaton ug matinuohon ang matag kasing-kasing, matag kinabuhi sa tao ug andam sa pagkinabuhi niini. I-bless Ginoo ang matag usa ug amo kang gipasalamatan nga among gipangayo karon nga imo kaming panalanginan sa imong mga pulong moy among maangkon ug mapatunan. Dalaygon ka nga Dios nga among ilagaran. Diha lamang kanimo o Dios ang tanan nga mga pagdaig pagpasalamat amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ikaw nagpaminaw
sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Melanie Girosano. Magandang gabi po, Pastor. Mayong gabi. Magandang gabi din sa inyo diha. Si Suli Acorda, good evening, Pastor. Dalaygon ang buhing Dios. Matot pa request kog awit makalangit adto tas sa langit. Ato kita sa langit ha. Sigurohon gyud nato nga sa atong pagpangalagad sa Dios nga nagpuyo tas kalibutan, siguro gyud tang moadtog langit. Aron makasiguro gyud ta nga makaadtog langit, sigurohon nato ang ato ang mga buhat nga makalangit gyud, dili kay maka-imperno. Inahanglan gyud ang atong buhat mga kaigsuonan, maoy atong sigurohon kay unsa gani ang atong gibuhat maunay atong pagtuo. Lahi sad nang uban mga kaigsuonan nga sigurohon nila ang pagtuo. Ato gyud hinumduman mga kaigsuonan, kung wala kay pagtuo, wala gyud kay buhat. Pero kung duna kay pagtuo, duna gyud kay buhat. Og ang tinuod nga pagtuo makit-an na sa buhat. Awit makalangit mga kaigsuonan na kung tagaan og pagtagad. Unang request, unang awit makalangit nga gipaabot diri sa ato nga programa, Adto ta sa langit. Adto ta sa langit ha. Maayong nga pagiguban, maayong pagpaminaw sa tanang mga amigo, mga kailan ako diri sa silingan sa ato ang programa. Ang pulong mo kinabuhi ko ilabi na ni Brother Pedro Arsola, Brother Moses Cardinte. Maayong gabi og sa tanan ato mga suking tigpaminaw na mga Dinoyo family, Nivilieres family, Tamayo family, og sa tanang mga nakadumdum na sa Shine FM 101.3. Ang ato karong mga kaubanan, mga kaigsuonan, gikan sa nagkalaing lugar, gikan sa nagkalaing mga nasod, nakiguban sa atong programa aron mapaghatod og mga mensahe gikan sa matag usa ka kasing-kasing nga gikan pod sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagtudlo kanato aron kita maimong mainandamon, aron kita mahimong masinangkapan sa pag-adto sa langit. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Wilda Cruspero. Maayong pakiguban na matod pa. Shout out po kami dito sa Batangas. Wow. Si Jocelyn Olagar, hello po, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang tigpaminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Shout out po sa pamilyang Immaculata, si Jocelyn Olagar. Si Rihilingan, maayong gabi Pastor Watsing Kauswagan, Lanao del Norte. Dalaygon kaayo ang atong buhing Dios. Salamat kaayo makapamati na sad mi sa imong live. Makakaon na sad sa ang among kalag sa pulong sa atong buhi nga Dios. Mayo nga pagpaminaw ni Dandan, dalaygon ang Dios nimo Brother Dandan, ug si Juliando Mateo. Salamat Pastor, makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Si Jocelyn Alborins, good evening Pastor, sa tanan nga naglantaw sa imong live. Pastor, dalaygon ang Dios. Og si Marlinda Samyaw, maayong gabi, may pakiguban. Og matod pa, maayong gabi Pastor, pasalamat ko sa Ginoo nga nakaapas pa ko sa mensahe na pud nimo. Karon pa ko nakabalik og paminaw sa pulong sa atong Ginoo kay gimingaw ko sa pulong sa Ginoo kay nadugangan ang akong kahibalo. Ang importante gyud Sister Melinda, dili man tuod ka makahigayon sa pagpaminaw sa mga nag-live o kaha sa atong programa. Ayaw gyud ni kalimti. Kinahanglan nga imong tagaan gyud og panahon ang balaang kasulatan. Kay bisan asa ka pwede nimo dala-dalaon ang balaang kasulatan, i-download na nimo sa imong cellphone o kaha magdala gyud kag Biblia nga di papel. Kung nabatasan nimo ang pagdala og Biblia di papel o komportable ka nga mudala niini, nan mas maayo nga magdala gyud kag Biblia. O niya dili kay
talagsa ra nato basahon ang Biblia. Kinahanglan gyud nga basahon nato sa tanang panahon ug higayon. Si GRG Lumna, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo nga makadungog na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong. Request ko og awit pastor Dalangpanan, and God bless pastor uban sa tibok nimong pamilya. Kauban na Jesus sa langit, napuluyan na. Awit makalangit dalangpanan ka. Diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Sherwin Dayani Gading ug matud pa kumusta, salamat sa pulong sa Ginoo gina-share nimo. Si Lini Sibay ug si Anib Serenio, good evening Pastor Gideon, thanks kaayo sa pulong sa Dios. Yes, Jesus is my hope. Thank you kaayo kay giulan na jud gabi pang ulan hangtod karon bugnaw jud ang among panahon diri. Watching from Sigaboy, Davao Oriental. Maulan nga kagabion diha sa Davao Oriental. No, salamat kaayo. Makapugas na gyutong dunay hawan, dunay nadaro, apan katong wala pay hawan. Maglantaw na lang sa uban, ang uban nagpugas, apan ang uban wala pa. Pero ingon si Solomon, katong walay mga hawan, katong mga taong tapulanon. Naidakog unya kanabitawng isa maghawan mga kaigsuonan kon kusog nag-ulan. Dili na sad maayo kay nganuman mabuhi na magsagbot kung daruhog gunahon. Si Maria Presente, good evening pastor og sa lahat nga tigpaminaw. Si Efren Javier, good evening pastor, God bless from Pulumulok. Si Lister Kabugnason, request kong song pastor adlaw-adlaw. Oras na to alas 8:41. Ako ning sugdan mga kaigsunan ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang inyong mga mensahe dili kay nako mabasa tungod kay gikinahanglan sad nako nga masugdan gyud ang pagbasa o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Niining mga pulong nga ato karong madunggan. Ang Roma kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Kini usa kini ka pulong mga kaigsuonan nga bantayanan, ampinganan. Kay si Apostol Pablo mga kaigsuonan, dunay duha ka klaseng diskasyon mahitungod diini nga wala niya i-connect sa lain nga mga libro sa iyang pagsulat ni ining libro sa Roma. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan tungod kay bantayanan ug ampinganan ang pagpahimuot sa uban. Usa kini ka sulat ni Apostol Pablo mga igsuon para pagdasig sa mga tao nga nigtikang sa pagtuo sa Ginoo. Usa kini ka pulong og mga mensahe sa mga tao nga nagmatinud-anon sa pagkinabuhi diha kang Kristo. Nganong moingon kong bantayanan tungod kay dunay sulat si Apostol Pablo nga wala siya mo sangyaw aron ang uban iyang pahimutan or ang uban iyahang kanabitawng wala siya mo sangyaw aron pagpahimuot sa uban. Duna say mga sulat sa ubang mga libro, pero niining maong libro mga kaigsuonan nagsulat si Apostol Pablo nga pagpahimuot sa uban. Mao ni ang ato rong nga tukion og atong pamalandongan. Kay ang tao mga kaigsuonan kung imo nang daygon gawas lamang sa mga hamtong. Kay ang tao nga daygon unya hamtong nga imuhang daygon rebyukon ka ana. Kay kon ang tao imong daygon gibutang nimo sa pagkapiligro kanang mudayeg kag tao. Kung daygon nimo ang tao, gihimo nimong piligro ang iyang kinabuhi. Na mamiligro ang iyang kinabuhi kung imong daygon ang tao.
Ato ning hisgutan mga kaigsuonan o niya samtang maghisgutan niini, magmonitor sad ko sa inyong mga mensahe nga inyong ipaabot diri sa atong programa. Mga ilang kog pasensya sa mga nag-request kay aron dili nako mapatukar gyud ang tanan. Unya ako gyung unahon ang pag hatag og panahon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Roma 15:1 hangtod sa 6 nag-ingon, kitang mga lig-on sa pagtuo, kinahanglan nga mutabang pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang ug dili kita magpahimuot sa atong kaugalingon. Ang matag usa kanato angay hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtotoo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang ihang pagtuo. Kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon kundili sumala sa giingon sa kasulatan, ako ang nadakdakan sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob o kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. O hinaut unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob o kadasig maghiusa sa inyong mga huna-huna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo Hesus. Aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kining maong mensahe mga kaigsonan usa ni ka rebuke, usa ni ka pasidaan sa mga nagsunod ni Hesukristo. O kining maong mensahe alang ni sa mga tinun-an ni Hesukristo. Kung ikaw may desisyon sa pagsunod ni Hesukristo, apil ka niini ug apil sad ko niining maong mensahe. Ang maong mensahe ni Apostol Pablo nagtudlo karon mga igsuon sa atong kaugalingon nga na mga lagad ta sa Dios dili sa pagkabot aron kita mapahimut-an nato atong kaugalingon. Wala dapat mangalagad ta sa Dios sa atong pagpangalagad sa Dios dili aron pagkabot aron daygon ta sa mga tao kundili aron pagdaig sa Dios. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan usa sa mga ihang gidiskas dinhi nga bantayanan kining pagpahimuot sa uban. Ang matag usa kanato angay hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtotoo. Dinhi giklaro o gi-address gayod kung kinsa nga tao nga imuhang kanabitang imuhang uyunan, imong dasigon, kini usa ka mensahe sa paghatag og pagdasig nga gi-address lamang sa mga magtotoo. Aron madasig ang imong isig ka magtotoo, likay ang pagpahimuot sa kaugalingon. Aron madasig ang imong isig ka magtotoo, likay ang pagbayaw, ang pagdaig sa atong kaugalingon. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, miingon siya nga ang matag usa kanato angay hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtotoo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. Kung duna kay tao nga dasigon, siguruhon nato nga ang atong pagdasig sa maong tao padulong sa kanang kalig-on, padulong sa iyang kaayuhan. Kinahanglan ang ato ang pagdasig sa atong isig ka tao or isig ka magtotoo, dili ka isig ka tao, isig ka magtotoo. Sama nimo, sama nako nga makakita tag mga mahimamat nato ang mga tao nga isinatog ka magtotoo.
Kung maghisgot tag isig ka magtotoo, mga tao nga pariho na tuog kanang pagtuo diha kang Kristo. Maunay mga isig natog ka magtotoo. Kana bitang pariho og panabot mahitungod sa pagtulunan ni Kristo. Mahitungod sa kaluwasan. Maunay isig ka magtotoo. Pero kung lahi og doktrina, lahi og panabot sa mahitungod sa kaluwasan o sa mga pagtulunan ni Kristo, dili na siya isig ka magtotoo. Kay bisan kinsa katong lahi og mga pagtulunan og panabot mahitungod sa kaluwasan, dili siya sumusunod ni Kristo. So kining maong mensahe mga kaigsuonan, gina-address lamang kini sa mga tao nga sama kanimo. Sama kanako. Sama sa mga tao nga nagtuo ni Hesukristo. Kung maingon tang nagtuo ni Hesukristo, mga taong nagtipig sa mga pagtulunan ni Hesukristo. Siguruho nato mga kaigsuonan o klaroho nato ang mga tao nga atong dasigon mga kaigsuonan sa panahon nga sila maluya, mga tao mga kaigsuonan nga ang ilang pagtuo o ang ilang kahibalo sibo sa pagtulunan ni Hesukristo. Kay kung imong dasigon mga kaigsuonan ang mga tao nga wala mga igsuon magsubay sa saktong pagtulunan, wala magsubay sa pagtulunan sa Ginoo, wala ka magsultis ka matuoran. Kung imong dasigon ang mga tao nga wala sa Ginoo or wala sa kanabitang imong daigon ang tao nga wala sa saktong pagtuo, wala sa saktong pagtulunan ni Kristo, kumbaga ba, may compromise ka, miday ka, okay ra na, kanang maingong, maayo kay nang imong gibuhat, okay ra na, importante, nagbisyo ka, malipayon ka, dili na siya inana, nga imong daigon ang mga tao nga wala sa Ginoo, imo siyang uyunan. Ang minsay ni Pablo mga kaigsuonan, kining Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod sa 6, gina-address ni siya sa isig ka magtotoo. Sa ako nang gikaingon, ang tao nga isig ka magtotoo nato, mga tao nga nagtipig ug nagkinabuhi diha sa pagtulunan ni Hesukristo. Kinahanglan gyud nga kung naa kay ikahinagbo, ikahulubilo nga mga tao, kana bitang imong makaila, kanang imuhang makulokabildo mahitungod sa pagpangalagad sa Ginoo, kung pariho nimo og panabot sa mga pagtulunan ni Hesukristo, panabot mahitungod sa kaluwasan, maunay imong isig ka magtotoo. Unya ang imong isig ka magtotoo, kipakita ni Apostol Pablo, duna nay panag-ambitay, pag suginlanay mahitungod sa mga kaluyahon para maprini mo sila. Mauni unod sa mga mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo, og dili kanang pagdaig-daig og tao aron malig-on siya sa pagtuo. Dili na kay kun imo siyang daigon, imo siyang uyunan, ang mahitabuan na ikaw nga nangalagad sa Dios, wala ka magsubay sa kamatuoran. Kay do na manggoy mga tao mga kaigsuonan nga mangonsulta gyud, ilabi na sa mga magtotoo sama kanimo. Ikaw ug ako kaniadton mangonsulta ta sa mga taong una nato nga nangalagad, una natong nagtuo. Unya kita sad nga nagtuo mga kaigsuonan, kitang mga lig-on na sa pagtuo, na ay mga tao sad nga mingtikang diha sa pagtuo sa pagtulunan ni Kristo, mangonsulta nimo. Muingon na sila nga kani Brad, kaning okay ra ning paglibid-libin na naman ko'y pagtuo. Unya kung imo silang dasigon, imo silang uyunan, ingnon nimo nga okay ra gyud na kay aro sa paagi nga
imuhang paningkamutan pagpahimuot sa uban, dili na siya mao. Ang pagpahimuot sa uban, mga kaigsuonan, pagdasig nimo sa uban, pagdala nimo nila ngadto sa kaayuhan, ngadto sa ilang kaayuhan, unsa may makahatag nilag kaayuhan, dad-o nimo sa tinuod nga kamatuoran, tudluan og sultihan sa saktong pagtulunan. Maunay pagdala nato nila sa ngadto sa kaayuhan aron malig-on ang ilang pagtuo. Kay kun imo silang uyunan aron kana silang mahimuot sila, malipay sila, mga igsuon kus Ginoo, wala nimo sila dadas kaayuhan. Wala nimo lig-una ang ilang pagtuo. Kay ang tinuod nga pamaagi nga pagdala sa mga tao aron ang ilang pagtuo malig-on, tudluan sila sa insaktong pagtulunan gikan ni Kristo. Lahi ng imo silang uyunan unya ingno nato sila nga okay ra na brad, ang Ginoo ra bitaw mo usab, dili man ako igo ra gyud kong nagsulti sa kamatuoran, sagdi lang brad, kay ang Ginoo ra man gyud mo bag-o, dili man ang tao. Dili man na mao. Nya naapagay mga pagtulunan, mga kaigsunan mo ingon nga wala man gyud tao makapabag-o sa iyang kaugalingon. Ang Dios ra gyud mo bag-o. Kung atong tan-awon, mga kaigsuonan, insakto siya pero ang pamaagi naa sa tao, kanang trabaho naa sa tao. Ang tinuod, mga igsuon kos Ginoo, ang tinuod nga buhat aron ang tao mabag-o naa sa tao. Kini gisulat yun ni Apostol Pablo diha sa paulong pagpangalagad sa tao ngadto sa Dios. Kung ang tao mangalagad sa Dios, ang pulong pagpangalagad nagpakita nagtrabaho. Dili ka sigurong nangalagad ka sa Ginoo kung wa kay trabaho. Susiho nato nga sa atong pagtuo do na batay trabaho. Og sigurohon nato nga ang atong trabaho maoy trabaho ni Jesucristo. Kay kun ang atong trabaho mao ang trabaho ni Jesucristo, ang kunon ta ni Jesus nga magtotoo sa iyang ngalan. Juan 14:12. Maoy hinungdan, mga kaigsuonan, nga sa atong pagpuyos kalibutan, kinahanglan gyud nga do na tay trabaho. Usa sa mga angay natong trabahoon kining kabag-uhan sa atong kaugalingon. Kana mo ingon nga ang Ginoo ra gyud makabag-o, Pastor Gideon, di gyud ko mo'y makabag-o. Ang pangutana, kung maimperno ka, basulo nimong Ginoo. Kato mga taong wala gyud mabag-o, unya nangamatay sila. Nangamatay nga wa gyud mabag-o. Makaingon ta ato nga, oy, wala man to bag-uhas Ginoo, nga ang Ginoo ra may mubag-o. Ang tinuod, mga kaigsuonan, kanang pulong pag-ingon ni Apostol Pablo, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Ang trabaho ana naa sa tao. Ang pulong ipabag-o mao ang pagpanugyan sa tanan. Imong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Lamang ang trabaho naa nato. Unsa may buot ipakita sa maong mensahe, isipa nga wa kay mahimo kung wala siya. Isipon nato, mga kaigsuonan, nga wa gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo. Ang trabaho, mga kaigsuonan, mauni sa aron mabag-o ang tao. Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Ipabag-o, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na.
kanang word ayaw, naa nato ang trabaho. Kinahanglan dili gyud ta musugot mga kaigsuonan nga Kristohanon tang wa ta maningkamot. Ayaw ipahuyon ang inyong pamatasan, ang inyong kaugalingon sa pamatasan ining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. So ang trabaho naa sa ato ang kaugalingon. Magsugod dihas panghuna-una. Mag-ingon ta mga kaigsuonan, ibag-o ang atong kaugalingon. Ngadto sa Dios, Lord, bag-uha ang akong kaugalingon. Uni ang trabaho na as imuhang kaugalingon. Ikaw mo'y mo bag-o sa imong nauna. Unsaon man, ayaw na paghuna-unas mga butang sa kalibutan o mga butang kalibutanon. Huna-hunaan no hinuon ang mga butang espirituhanon. So naa sa atong kaugalingon ang trabaho. O niya aron na atay trabaho, mo desisyon ta. Atong paningkamutan nga ang atong una-una dili mahatag sa mga kalibutanong butang. Hinuon sa mga espirituhanong butang. Kay maubitaw na tinuod nga kinabuhi sa Kristohanon kanang sulat ni Apostol Pablo sa Colosas Kapitulo 3. Sanglit mga sanglit iyan naman kamo sa Dios. Ako kunining basahon kining Colosas Kapitulo 3. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo tinguha ang mga butang ato sa langit. Di naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-una ang mga butang langit nun. Dili ang yutan-on. Kay sa Roma Kapitulo 8 ato naman ang naagian, ang tao nga maghuna-huna sa mga yutan-ong butang o sa kalibutanong butang musangpot sa kamatayon o kalaglagan. Apan ang tao nga maghuna-huna sa mga butang espirituhanon, paingon siya sa kalinaw o kinabuhing dayon. Naa nato ang pagtrabaho sa paghuna-huna aron ang kabag-uhan nga atong gipangayo sa Ginoo moabot. Libre ang pagpangayo nato sa Ginoo, pero ang trabaho aron moabot ang atong gipangayo naa nato. Nangayo ka og trabaho, dapat mo apply ka. Nangayo ka og bana, wala magpasabot nga ang babae mga kaigsuonan kanang mao'y mamisita. Kung ang babae nangayo og bana, Lord tagay kog bana, mga ligra pug ka sa imuhang panglawas. Dili kay mangita kag bana o niya imong lawas, imuhang pagka-babae, pinasagdan. Imo pong atimanon ang imong lawas. Imo sang kana pong dili sad kanang murag kalkag pa sa bigal. Lord, tagai kog bana. Unya, ikaw ra man gyud makahatag nako bana, Lord. Tagai kog bana. Unya, wala mang limpyo, wala mga ligra. Wala mang limpyo bitaw. Ang babae, ang lalaki mo, Lord, tagai kog asawa. Unya, wala maninguha, wala misita. Unya na ay magpaantaw, mahadlok, magkurog. Sao man ana. Mao na nga ang atong gipangayo mga kaigsuonan ihatag na sa Dios kung atong trabahoon. Nangayo kag kinabuhing dayon, trabahoa. Og aron sigurado kang na makatrabaho sa kinabuhing dayon, alang sa kinabuhing dayon, susiha ang imong pagtuo. Dili ba tapulan nga pagtuo. Kinahanglan ang atong pagtuo makita diha sa trabaho. Mga igsuon, maunay tinuod nga kahimtang sa tao nga nagtuos Ginoo. Og sa iyang pagtrabaho, sa atong pagtrabaho mga kaigsuonan, dili pagpaningkamot aron kahimot antas mga tao. Aron
kanang kahimutan sa mga tao ang atong kaugalingon. Kundili alang sa pagdasig sa uban. Kining sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, ang matag usa ka nato angay hinuon magpahimuot sa atong isig ka magtotoo, gina-address yun na sa tao nga nagtuo ni Kristo. Ang tao nga nagtuo ni Kristo, seryoso nga nangalagad sa Ginoo. Maunang miingon ko ganina nga kining maong mensahe bantayanan. Kay basi og naningkamot pud ka nga ang mga tao imong mapahimutan, mga tao nga nagbuhat og dautan. Kanang pulong manggod nga pagpahimuot sa atong pagpahimuot sa uban, kung gamito nato pagpahimuot sa uban or pagpahimuot sa tao, kana bitawng imo ra silang uyunan. Mangonsulta sila nimo, muingon ang mga tao, murag supak man gyud ni sa Ginoo kining puyo-puyo. Aron dili sila maluya, dili sila kanang mabackslide, ingnon na lang nimo nga okay ra gyud na, Brad, ang Ginoo ra may mo bag-o ana, Brad. Dunay mga tao nga inana og kanang mga diskasyon. Kay aron daw dili maluya ang tao, dasigon nga ingnon nga ang Ginoo ra gyud mo bag-o. Dili ta makabag-o sa tong kaugalingon, gawas lamang sa Ginoo. Kung ato nang subayon kanang istorya, kanang mga tawo nangamatay nga wa gyud mabag-o, murag na ay tulubagon pa ang Ginoo. Kung inana ang istorya, murag kulang pa ang Ginoo nga sa iyang sakripisyo. Kay daghan biya kay nangamatay nga mga tao nga wa gyud mabag-o. Nagsugod na sa pagpangalagad, nagdala nagbibliya pero nagsigira pog bisyo hangtod namatay. Unya kung maunay atong uyunan nga ang Ginoo ray mo bag-o, Pastor Gideon, oy, di ka kabag-o sa imong kaugalingon, ang Ginoo ra. Kanang mga tao nga nagdalag Biblia, nga nagsigig bisyo, unya namatay. But ipasabot, wala na sila bag-uha is Ginoo. Mga igsoon, ang pag-ingon ni Apostol Pablo, Ginoo bag-uha ko, even si David, Ginoo bag-uha ang akong kasing-kasing ug hatagi akog masinugtanong espiritu. Imong makit-an si David nga gipakita og makita nato sa iyang trabaho. Maubitan nang magpaduol sa kanunay sa simbahan. Muingon ta nga bag-uha ko, Lord. Unya way simba-simba. Magsalir ba na? Bag-uha ko, Lord, wa kay basa-basag Biblia. Muingon ka nga ang Ginoo ra gyud mo bag-o, Pastor Gideon. Ginoo ray mo bag-o kanang imong bana, kanang imong asawa, kanang imong mga anak, kanang imong pamilya, Ginoo ray mo bag-o ana, ayaw ka balaka. Magsalir na nga imuhang pangayuon sa Ginoo, Lord, bag-uha sila, unya dili nimo sila sangyawan. Dili nimo sila sakripisyohan. Walay kabag-uhan nga mahitabo og dili na nimo makaplagan. Ang tinuod nga kabag-uhan, ang trabaho naa sa tao. Naa sa tao. Usahay mga kaigsuonan kani mensahe pod sa imong madunggan sa uban. Murag yung insakto pero kung imong subayon, nalayo hinuon sa Biblia. Mabag-o ba di ang tao nga way simba-simba? Mabag-o ba ang tao nga way basa-basag Biblia? Dili. Gawas lamang kung naay mahitabo nga makapaamgo kaniya. Kanang giingon ni Solomon nga usahay kinahanglan makasinati kitag mapait nga kasinatian, isa pa kita makaamgo, isa pa kita makakaton. Naay mga tao nga magsugod ang kabag-uhan
sa panahon nga adunay mga katalagman. Pero kung walay katalagman, balik po sa kalibutan. Dunay mga tao nga mabag-o ang ilang kinabuhi tungod sa mga milagro. O wala na yung milagro, balik na po sa kalibutan. Pero moingon ko, ang imong kabag-uhan nagsukad diha sa imong pagtuo sa pulong sa Ginoo. Ang makita nimo diha sa imong trabaho, ang imong pagtuo gikahimut-an sa Ginoo. Mao na nga ingon si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, kinahanglan imong dasigon tong mga magtotoo. Kinahanglan kay katong mga magtotoo, mingtikang to sila, naningkamot to sila, mga kaigsuonan kus Ginoo, kay kasagaran magug magtotoo, mangonsulta gyud na nimo. Aron imo silang mapahimut-an, kay mauman ni giingon ni Apostol Pablo pagpahimuot sa uban, pero gi-address yun ni siya isig ka magtotoo, kay ang tinuod magtotoo mangonsulta man na nimo. Muingon man na nga kanang sayop ba ni pastor kaning puyo-puyo? Unsao may imong buhaton? Magtotoo gyud siya. Mailhan man nimo nga magtotoo. Kay mo agree man na kung muingon ingnon nimo nga sayop gyud na, brad. Ang imong buhaton, magpakasal gyud mo. Kung dili mo makasal, kay puro muminyo, paglagyo mo. Mailhan nimo ang tinuod nga magtotoo. Kay buhaton gyud na niya ang imuhang advice para mamaayos siya. Kay dadun man nimo siya sa kaayuhan. Ligunon man nimo ang iyang pagtuo. Kung muday gani ka sa imong isig ka magtotoo, timan ini ha, munang niingon ko kaganina nga bantayan og kampingana ni. Kung pagpahimuot gani, pahimutan gani nimo ang isig ka magtotoo, siguruha nga imo siyang madala sa kaayuhan, dili sa kalautan. Siguruha nga madala nimo siya nga malig-on ang iyang pagtuo. Ang tao nga malig-on ang iyang pagtuo, kanang mudawat sa pamaagi ni Kristo. Kay kung ang tao dili mudawat sa pamaagi ni Kristo, igsuon kos Ginoo, weak ang iyang pagtuo. Dili kay weak, patay pagyud ang iyang pagtuo. Kanang mga tao, mga kaigsuonan nga dili mudawat sa pamaagi og mga pagtulunan ni Kristo, si Jesus pasultihon ana. Si Jesus mo'y pasultihon, mga kaigsuonan, wa na'y pagtuo. Kay ang tao nga naay pagtuo, si Jesus miingon, nagbuhat na sa iyang mga buhat. Ang tao nga mubuhat sa iyang mga buhat, tao na nga mingdawat nakasabot sa pamaagi ni Hesukristo. Kining bersikulo 3, kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon kundi sumala sa giingon sa kasulatan, ako'y nadakdakan sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Alang ni sa mga hamtong, kung ikaw mainampingon sa imong pagtuo, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, hamtong ka. Kinahanglan sa imong pagkahamtong, ayaw tuguti nga ang imong kaugalingon ang mapahimutan. Unsay gipakita? Ayaw likay ang kana bitawng pagpanumangil sa uban nimo. Kanang pagdaot sa uban nimo. Ayaw gyud na likay. Dawata na nga mahitabo na siya. Kung nagsunod ka ni Kristo, kung unsay makita nimo sa kinabuhi ni Kristo, mausad na makita nimo sa imong kaugalingon. Kung gidakdakan si Kristo, mga igsuon kus Ginoo, og mga pagbugal-bugal, mga pagsaway, pagbutang-butang, mahitabo po na sa imong kinabuhi.
Dili ni siya mahitabo kung ang tanang tao imong pahimutan. Kanang imuhang kanabitang kung imuhang daygon ang mga tao, ang mahitabuan na wala ka magsultis kamatuoran. Mauna nga kung imuhang subayon ang mga gibuhat ni Pablo, tan-aw na to ang mga gibuhat ni Pablo, mahitungod aning pulong pagpahimuot. Ingon siya diha sa Tesalonica, na amoy Biblia, unang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 3, 4. Ingon siya din, dili sayop ang among giwali, dili usab dautan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kami nga kapiyalan kami sa mayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Diha giklaro ni Apostol Pablo sa iyang mga lakaw sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sa iyang pagsangyaw, wala niya paningkamuti nga ang mga tao mo'y iyang pahimutan, iyang daygon. Mingsangyaw siya sa paagi nga ang Dios iyang mapataas, iyang mahimaya, iyang mapasidunggan. Kay ang tao manggod kung imuhan na siyang pahimot, maningkamot ka nga mahimuot ang mga tao, ang mahitabuan na imong talikdan ang kamatuoran. Mo nang gina-address ang Roma Kapitulo 15, alang lamang sa tinuod nga mga magtotoo. Isig ka magtotoo. Kay naa man gyud nay mga isig ka magtotoo, magpakisayod man gyud na. Magpangutan naman na nimo. Nga insakto ba ni? Dunay mga mensahe o mga bersikulo, mga kaigsuonan, nga maghatod ka nato sa mensahe nga naghisgot nga ang Dios mao'y angay natong himayaon. Kinahanglan mahimuot ang Dios ug dili ang tao. Dili maayo mga kaigsunan nga apson nato ang tao mao'y mahimuot. Hinuon paningkamutan nato nga ang Dios mo'y mahimuot, mao'y mahimaya. Ingon siya dinhi sa Galacia 1:13, Galacia 1:10, nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala, gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha pa gihapon ako niini, dili unta ako mahimong sulugoon ni Hesukristo. Kinahanglan nga sa ato ang pagpangalagad, kinahanglan dili ang atong kaugalingon paningkamutan nga mao'y kahimutan, or ang mga tao mao'y ato ang paningkamutan nga mahimuot sila. Kundili sa atong pagpangalagad, atong paningkamutan nga ang Dios mo'y mahimuot, ang Dios mo'y malipay, ang Dios mao'y mahimaya. Unsaon man aron mahimaya ang Dios, mga kaigsuonan, kinahanglan wala kay dapat kahadlukan. Dapat wala kay dapat nga kahadlukan. Isulti nimo ang kamatuoran. Sa Panultihon 29 versikulo 25 niingon dinhi, kahadloki ang tao og maalaot ka. Saligi ang Ginoo og mabulahan ka. Mo nang si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, sa mga lugar nga ihang adtuan, unsay gipawali sa Dios sa iyang mga lakaw, iyang ing iwali. Bisan pag resulta nga kana bitawng kulatahon siya, si Apostol Pablo nakaagi og kulata, nakaagig bato, gani nakaagi gyud si Apostol Pablo nga
patay na gyud silang tan-aon kauban ni si Bernabe. Tungod kay nagwali sa kamatuoran. Pero alang sa mga magtotoo, isig natog ka magtotoo. Ang kasagaran anak manggod nga ikonsulta mga kaigsuonan kana manggong nagpakisayod sa kamatuoran. For example, moingon na silang sakto ba ni nga mubiya kus bisyo pastor? Ingnon yun na nimo sakto na. Ako moingon gyud ko nga ingnon gyud na nimo nga ako moingon gyud ko nga pasalamat gyud ko sa Ginoo nga kanang imuhang giingon nga mubiya ka sa bisyo imong yung biyaan. Kay ngano man malipay ko nga sa imong pagpuyos kalibutan masinatian nimo ang tinuod nga panalangin gikan sa Amahan. Kana mo'y tinuod nga pagpahimuot sa uban. Pero kanang pagpahimuot sa uban, kanang uban nga gihisgutan diha, kanang imong isig ka magtotoo. Kay ang tinuod nga isig ka magtotoo, nangita na sa tinuod nga mensahe. Nangita na sa tinuod nga kamatuoran. Pero kanang mga tao nga magpakisayod nga dili andam sa pagbiya sa kalibutan, ayaw yun eh. Dili maayo mga kigsunan ingnon nato sila nga sige lang brad, ang Ginoo ra lagi mo bag-o. Tinuod man na nga ang Ginoo mo bag-o kun ang atong kinabuhi atong itugyan og isurrender sa Ginoo. Unya ang trabaho sa kabag-uhan naa nato, naas atong hunahuna. Moingon ka nga Ginoo bag-uha ko, niya naghuna-una ragyapog ka sa mga bisyo. Naghuna-una ragyapog ka sa mga barkada. Naghuna-una ra gihapon ka sa mga lugar di naghitak ang mga kahilayan. Dili magsalir ang imuhang pangayo og kabag-uhan. Aron mahimong epektibo ang imong gipangayo og moabot og makita nimo ang imong gipangayo ang kabag-uhan. Paduol kanunay simbahan. Paduol kanunay sa bala ang kasulatan. Tun-i ang Biblia, basaha ang Biblia, ikinabuhi ang imong nabasa sa Biblia. Ang giingon sa Biblia sa pagtulunan ni Jesus, ayaw panapaw. Ayaw na panapaw. Ang problema, kung kapila na ka makadungog sa pulo nga ayaw panapaw, hangtod karon wa pagyapon ka magpakasal. Unya moingon ka nga ang Ginoo ray mobag-o. Kung maabtan kas kamatayon. Dili na magdala, dili na masalir nga simba ko. Kay daghan kay mga taong nangamatay na. Ang kinabuhi wa gyud ma-align sa Biblia. Pangutana, sayop ba di ay sa Ginoo nganong wala to sila mabag-o? Mga igsoon, ang kabag-uhan, ang trabaho na animo, na anak ko, kinahanglan mo desisyon ka, kinahanglan mo barog ka, kinahanglan isalikway na nimo ang tanang buhat nga dili maayo. Imo nang biyaan, imo nang balibaran, imo nang likayan, palayo sa mga buhat nga makadala nimo sa kalautan. Kay sa atong pagpuyos kalibutan ang atong gitinguha, mahimaya man ang Dios. Mapataas man ang Dios. Masubo ko mga kaigsuonan, bisan ako mubati kog kaguol, kasubo sa mga diskasyon pod sa uban. Kay ang uban mga kaigsuonan, muwali pagdasig rapod sa uban sa pagpabilin sa buluhaton nga ilalom gyapon sa kalibutan. Unang naay mga nagdumala mga kaigsuonan og simbahan, live-in lang. Naay mga nagdumalag simbahan, abot-abot lang. Naay mga nagdumalag simbahan, murag gadua-dua lang.
Mauna nga ang mga tinuod nga nangalagad sa Dios nga nagkinabuhi sa pagtulunan ni Jesus, mabugatan. Kung nabugatan ni sila, unsa pa ka ang Dios nga nagsudong sa matag usa. Ang akong pagdasig mao ni, aron mahitabo kining bersikulo nga gisulat ni Apostol Pablo, una sa tanan, dili nato tugutan nga kita mo'y mahimaya. Dili nato paningkamutan nga kita'y daygon. Dili nato paningkamutan mga kaigsunan, likayan nato na siya. Mao bitaw nang dunay mga tao nga mudayeg nimo, rebuke ka gyud. Kung daygon ka, ang may tabuan na nahimong piligro ang imong kinabuhi. Namiligro ang imong kinabuhi. Ayaw gyud sugot nga daygon ka. Kung naay mo daig nimo, ipasa dahi na sa Ginoo. Ingna gyud nga dili na para nako sa Ginoo ni tanan. Nahitabo ni og nabuhat ni dili tungod nako, tungod ni sa tabang sa Ginoo. Naay mga dili maayo mga kaigsuonan nga kay ang mga magtotoo, kung imong lantawon mga kaigsuonan, gamito na sa Ginoo. Dunay masakiton pandungan, mamaayo ang masakiton. Kay mao nay mga ilhanan nga gipakita ni Jesus sa Marcos 16:17 nga kun ang usa ka tawo nga nagtuo kaniya mupandong ngadtos mga masakiton, maayo ang masakiton. Ang problema kon magtotoo, dunay nagpaampo o niya naayo ang taong masakiton o niya gipasalamatan ka. Tanawa ang mensahe sa pagpasalamat. Kay dunay may mga tao nga moingon, salamat kaayo brad, salamat kaayo sis, salamat kaayo pastor, nga tungod gyud sa imong pag-ampo, naayo gyud ko. Si Jesus miingon, tungod nas imong pagtuo, lakaw og ayaw na pagpakasala. Si Jesus mihatag og panag-ingnan. Kung ikaw magtutuo, doon na kay gipandungan o niya naayo, ayaw dawata ang mga pagdaig. Ihatag og itugyan og ihalad ang mga pagdaig sa Dios sa unsang paagi. Kung naay mga taong maingon, brad, sis, naayo gyud ko sa imong mga pag-ampo, salamat sa Ginoo. Inang salamat sa Ginoo. Tungod na sa pagkamaayo, pagkagamahanan sa Ginoo, gitubag ang atong mga pag-ampo. Tungod kay mituo kaniya. Ayaw gyud sunduga ang mga tao nga naghimog mga milagro diha sa social media o sa mga tao diha sa palibot nga gipost diha sa social media miingon nga pinaagi sa akong pag-ampo na ayo ka. Tungod na sa akong mga kamot na ayo. Dili na mao. Maunay girebuke ni Apostol Pablo nga dili ta dapat magpahimuot sa tong kaugalingon, kundi sa Dios. Dalaygon ang Dios sa lugar nga diin nahimutang kining mao nga programang ang pulong mong kinabuhi ko. Unya nag-ulan man diring lugara, ako sa ning i-opening FM station kay akong likayan ang kilat-kilat. Kay kung naay kilat-kilat mga kaigsuonan, maapiki po ang akong antena. So ako asang i-opening FM station alang sa mga naminaw sa 101.3, mga irakog pasensya nga akong i-off una ang ato ang FM station para paglikay sad sa mga kilat-kilat ilabiron kang gabi dili na to mabantayan ang kilat-kilat. Sumubabay lang o sa kudaan, dadon tamo sa mga pag-ampo. Ako sa ning ipadayon kining live, pero akong i-off ang 101.3 Shiny FM dire sa Kulugtugan, Barangay Sardinia.
Unya kung naa pa mo'y wifi, pwede ra ninyong i-search ang atong programang ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa Facebook. So ako ang i-off una ha ang ato ang ang ato ang FM station para sa safety sad nga atong antena ug ang transmitter dili ra pud maunsa. Kay wala ni siya wala tay kahimanan nga mo protehir sa ato ang transmitter para pagprotehir against sa mga kilat. Wala ta ana, mahal kaayo. Muna nga ako sa ning i-off ha mo babay lang ko og padayon kong mag-ampo alang kaninyong tanan. Babay usa no si Pastor Gideon inyong igsuon nga kanunay nag ampo alang kaninyo og ako nagtuo nga ang atong pag-ampo tubagon gayud nas Ginoo. Bye-bye no, bye-bye and good night sa tanang mga listener sa Shiny FM 101.3. Dalaygon ang Dios magpanalangin ka ng tanan. So ako sang gi-off mga kaigsuonan ang ako sang gi-off ang transmitter kay niulan na gyud diring lugara. Salamat sa Ginoo. Niulan karon pag gyud miabot ang ulan. Kaganina kabi na atoy tulo taligsik wa gid siya ka baha-baha sa Bilisbisan. Pero karon kusog na gyud ang ulan. Daan na giulan. Salamat sa Ginoo. Unya akong giingnan pug gyud ang mga